unsaon pagpalig-on sa immune system. 1. Pagkaon nutrisyon. Ang balanse nga pagkaon importante kayo para sa lig-on nga immune system. Kaon og daghang prutas, gulay ug moderate lang nga karne, kay kini naghatag og mga vitamins ug minerals nga gikinahanglan sa lawas. Labi na ang vitamin A, makita sa carrots ug kalabasa, vitamin C na sa kiwi, citrus fruits ug bayabas, ug vitamin D gikan sa ista ug mga supplements. Importante usabang minerals sama sa zinc, naa sa munggo, beans, nuts, ug selenium makita sa itlog ug seafood. Ang mga herbal ug plant compounds sama sa ahos, luya ug citrus makatabang pud sa pagpalig-on sa immune system. 2. Ehersisyo. Paglihok. Ang regular nga physical activity positibo ang epekto sa immune system. Bisan 30 minutos nga paglakaw kada adlaw makadugang sa immune cells ug makapaminos sa posibilidad nga magkasakit. Mga aktibidad nga makapataas sa imong heartbeat sama sa jogging, brisk walking, dancing o bisikleta. Maayo jud kung himuon og kanunay. Importante pud ang fresh air kay makatabang kini sa atong depensa sa lawas. Tulog restoration. Ang igong tulog dili gyud mapulihan kay samtang natulog ta, mo activate ang mga depensa sa lawas. Targeta ang 7 to 8 oras nga tulog kagabi. Ug himoa nga hilom, limpyo ug relax ang palibot sa imong pagkatulog para mas maayo ang pag-ayo sa imong lawas. 4. Stress control, stress reduction. Ang chronic stress makapaluya sa immune system. Mao nga importante ang pag-manage sa stress. Makapaminos sa stress ang yoga, meditation, deep breathing, ug bisan aromatherapy o relaxing music. Ang maayong mood ug kalma nga hunahuna makapalig-on sa imong resistensya. Hinay-hinay lang. Ang gamayng healthy habits kada adlaw makapakusog gyud sa imong immune system.